Central Hypermarket na naimutang diri sa Mulabi, Sumbuanga, Luzon Highway kung gikan ka sa Blancia Hospital paingon sa Mulabi na sa tuo daplin ragid kaayo. Okay, amo igisubay diri gahapon adlaw dako kayo ang parkingan dinhi og atong masuta karon ayo niyo gi-scroll ang video kay daghan kaayo ang mga baligya diri sa sulod. So kasumao ni sila ang hallway diri sa entrance atong makita og diri na ang pedestrian line kaning yellow. Mutabo ka na safety gyud kayo sama ka safety sa imuha nga gipangga kasi mo uyab, o di ba? O dara mga idol, nakita na to ang atuang mga taga PMC nga trabahante. O ay magkalimot sa OMG han ay daghang mga litson manok diha og sa mga dress chicken nga labas kayo. Kita og atong kauban nga si Leperto Catalaba nga kuang upline mga idol nga na makita assistant manager sa RGA. Okay? Ani magong panahon na paingan ta mi sa litson manok kay ako host dito, ako speaker dito karon. Mao ni ningapit sa midri akong ipakita sa inyo ang view o ang tanan mga baligya na diri. Okay, dara makita ninyo na diha mga gamitonon para sa mga balay, na mga drinks diha, na mga alcohol diha para sa kompleto na diha. Kung manha mo diri, wala mo paniud do na ay daghang mga pagkaon yapon diri na ay mga street food nga naa diri sa sulod, no? Mora siya og mall ang style diri sa cinema o Central Hypermarket. Og diri napita atong makita na sa sulod na po diha ang atong amigo nga diara karon. Makita niyo ni mga amigo niyo karon si Alpico. Diara pinakapogi-pogi naggising-gising na siya kay lipay kay nagkita ba diha. Ay lipay kay siya kanaman niya ang Mrs. God. Abutan kina siya basta na ang Mrs. Ambot lang ka wala yung Mrs. Wata ka balo. Bitaw joke lang. Then para sa mapremyuhan ta matagaan tawag reward ni Central Hypermarket, ayaw po mo sa kalimot sa pag-share nining atong video kaya kinsa tong daghag share nga naga-upload o video tagaan tagpahalipay gikan sa Central Hypermarket. Og kanay karon mga idol na makita ninyo na mga pagkaon diri street food kompleto kayo og mga mabiabihon ang ilang mga tindira diri. Okay, dara mga ambungan pud kayo. Okay, ayaw mo kalimot mga idol ha. O dara nakita na tong pinakagamay na tong amiga, gamay na kayo ang sinina. Dara di ba? Extra large na. Okay mga idol, perting bibuha og perting ninduta kayo. Kung manhi mo diri magdala mo sakyanan, pwede gid kayo magka-parking. Ayaw lang mo padala og helicopter kay dili gid ka parking diri. 2 wheels, 4 wheels, 6 wheels, pwede kayo mo parking diri og utomon mo na apod diri ang Patis Big Shop nga sa sulod sa hypermarket. Basta kay akong giingon ninyo, kompleto ang tanan ni ara diri sa Central Hypermarket. Okay, naadi diri sa Blancia, Barangay Blancia, Mulabi, Sumbuanga, Luzon na himutang o mga higala ayaw mo sa pagkalimot sa pagduaw dinhi kung naamoy mga pangutana diara ang customer service. Na pwede pa makapas katong about sa advertisement sa video. Ata pwede mo pasa to. Ay. Mana? Hi guys, mayong hapon ayaw mo kalimot sa pag-share sa atuang mga video kung gaganahan mo sa mga view diri sa Central Hypermarket. Dayon kung ganahan mo diri o na basta kompleto diri mga gamit, na mga pagkaon, kung gutomon mo guys, anhi lang mo diri. Dayon kung naamoy daghang sakyanan diha, ilan mo padala eroplano, sakyanan lang 4 wheels, 2 wheels, kay nada to ipakita karon ang atuang parkingan, no? Okay, welcome ang tanan diri sa Mulabi sa Bugadisor. Nining napita hina na mig pa-exit. Okay, amo nakita ni diri mga trabahante diri karon atong imbestigahon. Imong uyab nanawagan? Wala, wala uyab. Hala. Kisay mga followers na ko diri mga guwapa nga single back wa pa daw ni siya uyab. Sa ngalan niya ni? Okay. Sa ngalan sa Facebook? Jumil. Okay, search lang niyo ha. Kisa to mga single mom diya. Dara ang parkingan, so mo ni ang exit dito sa Picas ang entrance. Okay. Diara. So, kung mag-shopping mo diri guys, na daghang pagkaon diri sa sulod. Wagi problema ang mga pagkaon diri. Okay, mao ni siya Central Hypermarket. Okay, ang among service nara dilim din na mo. Tara Picas. So di ba nindot kayo ang view kung ginahan mo sa ito ang mga video, pwede ninyong i-share. Daghan kayong salamat kaninyong tanan.